og ang cleanliness lang ang hisgutan syudad sa Digos. Usa na sa nagtutok nga nganong dagha kay bawal sa basura, di ka pwede magpasagad og labay, ha? Kay pag magpasagad kag labay, may paglalagyan ka tungod sa mga resolusyon nga gipasar sa iyang bana ni Atty. Riafi ang atoang kasamtangang City Councilor sa Digos na si Atty. Mark Dominic Fernandez. Ha? Diba? Dili ang bugiro. Okay? Kabalo ko dili man ni himinaw og radyo ni si attorney. Pero ang ato man kung ginasulti din sa atong programa na kung naaman lang gani ta ginabatikos, naapod tay ginadayig. Daygon ang angayng daygon. Bigwasan ang angayng batikuson. Mo man ang atong programa sa radyo. Nga dili lang kay kada paminaw na itong mic nakuha puros no malanib batikos, saway din dito. Kana lagi mga salawayon nun, ato magyud sawayon. Unya kada adlaw, kada oras, kada minuto na may mga angay sawayon, di ato sawayon. Dili man ang saway-saway nga himo-himo lang. Sawayon na to, batikuso na to, kay dili maayo sa katawhan ang gihimo. Nya, ug naapod tay nakita, naapod tay makita nga angay daygon po nato na, di po nato na ipakahilom. Para at least man lang, ang atong mga kaigsunan niya na minaw sa programa, makahibalo sila kung kinsa ang naghimo og tama. Kinsa ang naghimo anang kanang angayang himuon para sa katawhan, para sa syudad, para sa mga lungsod, mga kalungsuran o para sa probinsya. At least naay gamayng basihan pag-abot sa panahon niya. Kisa tong angay na tong ipadayon, kisa tong angay na tong wagtangon na, o kisa tong angay na tong bagong pilion. Mga basihan kini mga binating tigpaminaw. Ang kahinlo sa Tundakbayan sa Digos, author ni Ana, ang atong City Councilor, asawa or bana ni Atty. Riafi Cagas Fernandez, mo si City Councilor Atty. Mark Fernandez. Pigmalag ginabatikos na siya, di na siya mutubag. Ha? Padayon lang gihapon, pero daghan ang resolusyon niya na pasar. Wala mo kay ni social media, pero gusto na ko nga mahibal-an sa katawhan labi na sa mga Digusenyos nga naatay ligdo nga City Councilor. Ha? Wala ko nagulog-ulog ni Attorney Mark, ha? Ako lang nagisulti kay hangyo pod lagi ta nga unta mahimo nga kaabag puhon ni Governor Mark Cagas pagka Vice Governor magod iyang asawa. Mo na nga naapil na to si Attorney Mark Fernandez. Okay? Ya wala na sila'y binuang ang ilang pamilya, walay binuang nga gihimo. Na nerbisyo lang, bahalag walay kamera, walay Facebook. O attorney, importante magod attorney nga makita po na nilang ilahang imuhang agi. Okay? Di man pod sa nagpasabot niya og nakay social media bugiro dili man. Nagit pod noy mga hambugiro, pero og ang imong intensyon makita sa katawhan ng imong gihimo kay para ma-aware pod sila nga mao day nay bawal pareha nang maglabay kag basura, bisan asa nimo ilabay bawal day na mo na imong intensyon nganong nag-social media ka para makatabang ma-inform ang publiko. Okay? So, dinita sa lain pa nga mga isgutanan. Kung kamo naamoy suggestion kinsay inyong gusto, Vice Governor, para ninyo, i-text na din 0948-900-0037 o di ba pag-comment mo din sa ato ang Facebook Live. Nindot Mike, Attorney Riafi Cagas Fernandez, she's fit
especially kay Abogada Pagyod, Gov. Mark Cagas, incoming Lone District Representative, Attorney John Tracy Cagas, ibutang jod ng cousin ninyo sa posisyon for Vice Governor. So kisa may gobernador. Ang pasabot nimo din, hey Kate, matod pa nimo, Attorney Rhea F. Cagas Fernandez, she's fit, especially kay Abogado Pagyod. So, Gov. Mark, coming Lone District Representative. Okay, incoming Lone District Representative. I see, okay. Ang gusto nimo nga mahimong representante sa unan sa Kongreso sa Lone District, si Attorney John Tracy Cagas. Mao bitaw na. Murag official naman na. Nya ang dagana ni Vice Governor John Tracy Cagas mo ang congressman. Okay? Nindot Mike si Attorney Rhea F. Cagas. Ay din na siya. Fernandez kay sila maayo og mao og mga project oriented, maayo sad na siya. Pag English sad gamay dia, sir. Ha? Mao na din ha. Why you want me to speak English? Sir, kana si Attorney Rhea F. Cagas Fernandez, dili na sila arte. Simple lang yun gayo na sama ni attorney. Sa mga wala ka suway og saway, hala, panuway mo. Cagas for governor. Cagas for vice governor. Cagas tanan. Okay? Ang ato lagi din ang tinuod lagi nga kaabag. Good morning, Mike. Og kinatibok ang katawhan sa Davao del Sur. Gikan kang kagawad Perling Gika sa Barangay Mati. May buntag di mo din ha, kagawad, og sa mga taga Barangay Mati. Morning, Mike. Ang bukador sa Pikas, Diwata sa Baliti, nagtikal na pod. Sige, padaot sa dumadi, bisag wala na Sir Dodo. Murag dili, murag wa nagpuyo sa digos.